Atong sayron ang dugan pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato sa Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Argel. Usa ka babaeng call center agent ang napalgang patay ug dunay di moubos sa 12 kasamad dinunggaban sa Kalasangan sa Cagayan de Oro City. Suspect sa krimen, mismong bana sa biktima. Ang motibo sa krimen, tungod matud pa sa selos. Ano report ni Cyril Chavez. Nagbuyod og naligo na sa iyang kaugalingong dugo yang napalgan sa mga residente ang patayng lawas sa 37 anyos nga babaeng biktima sa Kalasangan sa sitio Talisay, Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Pasado alas 8 sa buntag adlong Sabado, ang biktima napuno sa samad dinunggaban ang liog nga rason sa iyang kamatayon. Pag-abot sa kabanay sa biktima, lakip bana ni Ene dito sa crime scene. Emosyonal pa ang bana diyang nakita ang patayng lawas sa iyang asawa. Apan human ang pipila ka oras nga pagsubay sa PNP. Migawas nga siya di ay ang mipatay sa biktima. Miabot sa punto nga ang maong bana miangkon sa maong krimen, no, nga siya ang nagdunggab patay, no, sa mismo sa ihang asawa. Diin mi confess ang maong suspetsado atubangan sa iyang abogado. Saysay sa suspect nga pasado alas 11 Biyernes sa gabi, matod pa niya, nahimo niya ang krimen kung asa padulong unta silang duha sa sentrong bahin sa syudad diyang nagkalalis nga misangpot sa krimen. Pila na igmam naka-inform na ko si sir pa to akong wala ato ang mga video laan na siya pang mga video nga sensitive ito ma'am. Oo. Mga nude. More than nude. Okay. More than nude, tas makikulab. Migawas sa investigasyon nga daan ang dunay mga panagbikil ang duha nga misangpot na sa pisikalay. Di mo ubos sa 12 kasamad dinunggaban sa liog ang nahiaguman sa biktima. Kung mingkag violence dili na kini bag-o, but aduna na yung mga incident in the past na naka-record, no, actually naka-blatter gani nga aduna na yung mga ginahimo nga mga violent nga aksyon kining maong bana. Selos matud pa ang hinungdan sa krimen. Kini naanagid siya kanang passion ba, murag makain ka na crime of passion. Actually as to the motive, no, ilahang nakita nga selos ang motibo sa mga krimen. Ginasubay pa sa PNP ang mga impormasyon nga nanggawas nga posibleng lango kuno sa illegal nga droga ang suspect, butang nga nakahimo kini sa mong krimen. Kasong parricide ang gibasakang kaso batok sa suspect. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez. 1 Mindanao.